So may adlaw sa inyo tanan di ano. Karon madto mi kabayog kay mangguna mi. So ipakikaron sa among vlog, pakita namo kung sa jud among kinabuhi nga nang buhi probinsya, di lang puro laag-laag. So ako din si Ploy Ploy. Ako si Ronnie. Ako din si Ipod. So tanawan niyo among lakaw. Sigurado magid kamay mo palag mo ayaw, ay mo palag mo ayaw, ay mo palag. Baby you're on turning you on, we up all night long. Girl, nobody other making you moan. Ako mo to kadigdili ka na nagsabi tapirta kumusanay mo. Na aluay din aluay. So nay tabay sa luyo. Karaan na sa tabaya mga 100 years. Ano natin ali? Pudong na kumisag ka. Yo, manas mga haters, baby, morning debo. Bukain mong mata, ayaw pamilok, kilig, plasilo. Basa na ko sa inyo sa imong tutok ko. Sigurado magiging ka na kailaing lakaw, kailaing lakaw, kailaing lakaw. Sigurado magiging ka mo, ay mo palag mo ayaw, ay mo palag mo ayaw, ay mo palag. Baby, you're all night long. Girl, no. Luto akong lugan. So laban lang. Dito na binabita gikan. So nakuha kami ka tunga guys. So taas pa mong nakawon. Hili ko kayo mong uma. So may kinabot mo sa among pagdalang nabita sa pagtanaw. Daga salamat kung kayong humanon. So hapit na sa karsada guys. Yeah, nana sa mong likod. So makita ba? So dadapit itong karsada guys. Ito dapitan karsada. Yeah. Maglakaw sa bagay. Nabian ako nila. Nabian ako nila. Ayaw. Buang silpus. Ayaw eh. Huy ikaw! Wah kayo yam! Huy ikaw! Wah kayo yam! Welcome to ang Linas Cornfield. So naabot na guys. Nag-iyo. So tara, dayon. All night long. Girl, nobody ever turning you on. We up all night long. Girl, nobody ever making you moan. Make sure na sigurado na wala ka na kandado. Make sure na sigurado na wala ka na kandado. Okay. Piyong ang mata ako'y magdala. Karong gabi na magamatag sala. Walay magsaba basta miga. Sigurado ka na kumubiga. Abot pa ni ugma. Wala ko niyong eksakto pero maoni ang tama. Let's toast for tonight girl cause baby you're free. Let's toast to my city cause naan na me. Let's toast to the haters kay wame pake. Let's toast to the body kay mauna lamin. Sigurado magiging ka na kailaing lakaw, kailaing lakaw, kailaing lakaw. So bago pa may namahuway no eh. Nakakuman dito sa katudli ng mga agi. Mahuway sa mga jud. Ako din yung mga pagmangkon si Diday nga patignaw. Iyang ate nga patisag naw. Akong mama nasa luyo. Una ka na kami nahuman ako bay-ubay pa mig. Gunahanan. So din pa ni ko na. So kapaya sa entrada ni. Kapayas, yes, kapaya. Ano mo lutoon? Tinuwa ka na noon. Tinuwa rin, tinuwa. Tinola. Guys, clear ang kinabuhi sa bukid. Mano mo ito? Public ini guys. Pag man magkaon nagtutubig ang dyan mga 15 minutes. Lumboy kabako. Tibako. So medyo kuwang din ang kuwan. So hindi may katugay gabig langaw. So paano lang ang sa may mga balik sa guna inom sa may tuba. Tuba ni siya guys. Canada. Okay. Yan ang mga birthday. Kuha yan. Meron na din. Let's go. Guna. So guys, yung one
mga 10 minutes may naguna na niuwan siya kalit sa motor, masilong may, so blessing din ang uwan guys, so masilong sa mi kajut, ano lang, so tagay sa mi tuba kajut, tagay sa mi kajut. Good morning, day 2 na diay, and karong mga hapon tingali manglusad na mi, but before may manglusad maguna sa mi mga kutob alas 3, so atangin niyo, and thank you for watching. So humanagin nyo guys, thank you. So guys, alas 3 na sa hapon og tinguli na, so daghang salamat sa inyong pagtanaw. Ako din si Playplay, Dahil si Ronnie, ako si Ipod. thank you so much, bye bye.